Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalang panalog makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, ikaw among ginadayeg ug gipasalamatan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Nga bisan pa sa mga kalisdanan nga nagian sa gihapon, pabilin kini nga programa sa kahanginan nga imong gitugutan nga magasabod sa binhi sa kaluwasan. Tabangi Ginoong Dios ang mga taong nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa kamatuoran, lamdage ang ilang mga kasing-kasing ug salabutan, tawaga sila nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among badawa tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Maayong hapon kaninyo, sir. Amo na usab giridi ang among radyo. Maminaw mo'y pirmi sa inyong programa. Si Lolo Bito, doon na kuno siya ipangutana sa sunod simana na lang kay iya pa kunong istoryahon ang iyang kumpare. Unya ako mo iyahang patikson diha sa imo. Salamat sa pagbasa, sir. Yes, okay. Mas maayo na nga ingon ana nga kuan kinini ang kinini ang nagkakuan kanana ang naamoy tinguha nga mangutana mo. Good evening ninyo mga brad. Ana pod mi naminaw na pod sa program Jesus is our hope. Gikan ni sa Leyte sa Durutan family. God bless ninyo. Okay, dagang salamat sa pagpaminaw sa mga Durutan family. So diin ba ni nga sa kuan ni siya sa Kananga Leyte. Okay, maayong gabi sir. Ako lang i-greet ang akong pinalangga nga asawa. Mag-birthday siya ugmang adlaw, sir. Happy birthday day. Unta padayon ang atong kainit sa pag-inubanay bilang bana ug asawa. Again, happy birthday. Okay, salamat kayo, ha? Okay, niya patay basahon nga kuan Kuya John, mga pangtana man ni. So dili lang usa tano. Niya kay niya na may ato god nga kuan nagpaluap sa atong pangutana katubang kuan pangutanang tubang atong gitubag nga kuno sila mo inagbuhat sa Biblia nya naa may kuan na may nipaluap ato. So ato gyud na nga tagaan og atensyon. Last text nga akong basahon. Okay, sir, akong i-greet og happy wedding advance ang ako nga close friend nga amo gid ni nga kabatch sa among pag high school pa. Nagkabulag na lang mi pag college na namo kay ako diri raman sa Ormoc City nag-eskwela unya siya diha man sa Cebu. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, sa maning wa man hibaw Okay, well mga higala, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo sad siguro Brother Libby nga imo sang malili diha ang ato nga monitor aron ato ni nga mahibaluan kung diing nasura, diing dapita, diing lugaran ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Unya
kuan di ay kanini ang maayong gabi po di ay dia sa pagpaminaw liya ni Brother Aki Brocho unya minaw sa drone si Brother kuan Timoteo Itulye niya tuusad nga amigo dia si Brother Ili Nulya no. Brother Ili, bisan pa sa kalisod sa imong sitwasyon, kay usahay makasimba, usahay dili, kay lagi may distansya man na paingong simbahan, unya wa man intay makagiya nimo ngadto sa simbahan, pero bisan pa niya na ang Dios nagmasinabuton para nimo padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Brother Ili niya kinini ang si Brother Aki Buracho po diha maayong gabi nimo Brother Ki, ang Diyos magpakamaayo nimo niya maayong gabi sa di ay dinha nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait na nagkakang nila ni ninang Revica no na ni Mimi maayong gabi sa inyo diha ni Kapitan ex-Kapitan Ingkar o sa tanan lang diha usdaha nga naminaw diha sa San Isidro. Diha sa Linaw lang Sister Kualing na tatayos niya na lumapag Brother Dudong o Brother Danid Lapiñas tanan lang taga taga Linaw ron nga nagsunod sa atong programa maayong gabi. Dias Bilyaba sa mga insinso ug mapalin family maayong gabi sa inyong tanan diha sa mga insinso no. Di lang namo maisa-isa pero God knows nga dili gid mo ma-erase o mapala sa among kasing-kasing. God bless ninyong tanan diha. Well, Brother Libi. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers sa Pilipinas ug ubang pangnasod sa kalibutan karon. Kamong tanan mga higala kinasing-kasing na sabnamo nga gina-welcome sa pagpakikuban sa Jesus is our hope. Anya malipay sad mi nga dunay mga participation gikan ninyo sa ato nga programa karong gabi. Nialang sa atong mga viewers, palihog lang po na atong i-share nga sa mga friend ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi mga higala. Unya pwede mo maka-send og mga mensahe kay panahon na nga atong basahon. Pwede sa amo nga mga number ni Brother John. Pili lang mo sa among number kay kani iya token text mi iya nya kani ako TM. So, pili lang mo asa nyo i-send kung namoy mga pangutana o uban pang mamisahe or pwede ari sa comment section nato no, sa Facebook ang inyong mga mensahe parang ato nga mabasa. Kanya gina-welcome nato ang inyong mga hunahuna karong taon-taon, panahon sa pagtubag sa pangutana. Ay doon na saan mo'y kahigyonan higalang nga makaparticipate mo, makahatag mo dugang tubag or makareact mo or maka pakigbahin mo sa inyong mga huna-huna sa paghatag og mga dugang clarification sa pangutana or tubag sa pangutana nga ato nga basahon karon taon-taon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang niya sa screen. Okay, niya nag-una gid ni ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. So on air na tabad. So thank you kay nila sir no atong buotan nga station manager diha ug atong CEO. So thank you kayo sa inyong way paglubad nga kakugi sa pag-on air sa Tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya good evening sa di Pastor Joel Tirana diha. Tanan nga naminaw sa Riverside FM Cebu. Atong gina-welcome karong gabi na dinhi sa ato nga programa. Pwede sa mong makaparticipate. Higala, pinaagi sa pag-text namo or pinaagi sa pag-message sa dinhi sa ato nga programa. Anya ato ning tanawon niapag yun si Kevin Dorotan. Yang mensahe Happy Sabbath. Okay, Happy Sabbath also Brother Ayan Kevin Dorotan. Anya niya po si Jamie Monte Alto. Good evening. Happy Sabbath mga igsuon. Watching from Santa Rosa, Matag-Ob, Alite. Okay, good evening sa tanang taga Santa Rosa, Matag-Ob, Leyte. Labinas pamilya nila ni Sir Jimmy Monte Alto. Okay, niya po si Brother Opino Moreno.
Happy Sabbath everyone. God bless. Nya salamat sa paglab ug pagpray. Anya sad si Brother Ronilo Etang, mayong gabi na usab sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya, God bless og malipayong adlaw nga ipagpahulay sa tanan. So, happy Sabbath also Brother Ronilo og mayong gabi og may pagpaminaw sa nimo diha sa Saudi Arabia og God bless sab sa imong family. Okay, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, salamat po sa paglab og pagpray. Panyanyasad si Sister Alma Mahait, happy Sabbath and good evening to everyone. Happy Sabbath ninyo diha, madam. Watching here. Everyone, God bless you always. Okay, thank you kayo, Sister Alma. Yan po, Rodolfo Bantilan, maayong gabi na usab ninyo, Brad. Watching diri sa Hiloktugan, Kananggalite. Okay, good evening, no? Sa tanang taga Hiloktugan, Kananggalite or sa Kananggalite. O niya po si Erlyn or Buda Baro. Happy Sabbath, Kuya Sa John. palunpon ni. May gabi diha dong. O niya po si Brother Elvis Peritos. Oy, Brad Elvis, thank you. Mayong gabi sa akong duha ka maigsuon, Brad John o Brad Libby. Og Happy Sabbath. Happy Sabbath, Brad Elvis. Tanaw og naminaw niining naminaw inig kahuman namo og pamati moadto sadmi sa simbahan aron sa ato nga bisper. Okay, salamat. Good, nindot na. Double na. Salamat po minaw sa paglab, atong pagpray. program. Magisimba pa. Salamat, good. Kadisigon. Kanya niya po si Sister Emilda Osabil Buratso. Mayong gabi ninyo diha Brad John o Brad Libby. Naminaw mi diri sa Buayahan, Midilien. Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also no, Sister Emelda Buratso. Okay, dagan salamat sa inyong pagpaminaw ng programa sa sir. Magiging ko kalimot aning Buayahan Brad Libby kay naka-crusade man ta diha. So, ining mga buratso, bunga na sa crusade nga atong gihimo diha pod sa ilahang lugar. Niya po si Maylin Kodira Batak. Mayong gabi ninyo diha kuya. Og happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also Sister Maylin Kodira Batak. Niya po si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi na usab ninyong duha Brad Lib og Brad John og sa tanan nga nagsunod nining programaha. Salamat sa pagbasa Brad Lib. God bless og happy Sabbath kanatong tanan. Salamat sa pagpray og paglab Brother Doming. Niyasad si Brother Abner Ando. Mayong gabi sir. Brad, naminaw mi ninyo from Iyosan Church, Almeria, Biliran. Happy Sabbath po. May gabi sa taga-Iusan. Salamat kayo. Salamat kayo no, Brother. Ya, kumusta diha ni Abner Brother Ando. Kuan na kanana ang Jaime Estrada? So tanan nga taga Biliran Province nga ang uban naminaw sa radio, ang uban nagtan-aw sa live sa atong Facebook. So kamon tanan i-welcome namo no. Niya sad si Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat po sa paglab o pagpray. Good evening sa atong tanan nga mga silingan diha sa Mabuli. Nga sa pagkakaron, daghanan ni sila kayo dihang naminaw sa atong programa. Salamat po sa nila ni Brad Tutron Ilanan diha. Tanan mga Ilanan family. Ilan ni Dongmulo, no? Dongmulo. Ilanan, ilan ni Jack diha. Mga silingan diha nga naminaw nila ni Dong Sinser Sumalinog. Tanan diha mga palibot no diha sa Mabuli nga naminaw. Nya may gabi inyong tanan. Good evening sa mga Ipel family. Ngadto sa mga Lipala, mga Serapino, ngadto sa pamilya sa mga Saga, mga Abayon family.
Nya good evening nila ni Brother Eric Sinoy ug iyang family nila ni Brad Roy. Sayod nila ni Brad Turo Maglasang uban sa iyang tiyok family. Nya good evening po sa atong brother dia, Brother Junior, Star PB Dias Mabuli. Tanan natong masilingan dia ato ang gina-welcome sa ato nga programa. O niya niya po, ato nakita din si Edelberto Higante Sumalinog. Happy seeing Jesus is our hope program, and happy Vesper and happy Sabbath everyone. Okay, happy Sabbath also Brother Edelberto Sumalinog. O niya niya po si Sister Alma Mahait. Anos adaw ka muari Brad John? May tungod ana matud pa sa mga bata secret, pero mo kuan ko mo PM lang ko madam. Pero dili ha sa kuan ha, dili sa kuan, dili sa daha. Okay niya po si Arthur Alito Francisco. Happy Sabbath. Brad John, Brad Lib, God bless sa inyo mga brad og sa tanang namati niining programa og nakabig speaker na ang inyong program. Sani? Nakabig speaker na. Og nakabig speaker na ang inyong program. Anis Lagan always nag-view, nag-share ni ining programa aron damo ang mahibalo sa kamatuoran. Daghang salamat yon sa taga-Anislagan ni adto pagini sila Brother Libby. Gusto ka Brother Kinsing? Oh yes, adi nagipod sino na sila kapaninglan pod sa Ginoo o sa mga kalag diha sa ilang palibot kay dugay na ilang sound system. So kumusta ni Kuya Kinsing, kumusta ni Sister Emily, ni Brother Binson din ha, Lagariza, ni Ma'am Ruth, sa Ma'am Ruth. Kumusta? Kumusta sa Pastor Magpusaw diha, no? Sige, kumusta sa Chinchin? Kamunta na diha sa Anislagan. Salamat sa inyo ha. Okay niya po si Sister Lynn of Keria. Happy Sabbath Kuya John o Kuya Libe. Okay, happy Sabbath also Sister Lynn. O niya po si Ma'am Bernice Fernandez Adams to ani sa Florida. Ma'am, ay gabi ini mo diha, ma'am. Salamat sa imong kabisi gid, ma'am. Gitagaan gid nimo og higayon nga yes, I really kuang gid nga gitagaan nimo higayon sa imong panahon sa pagpanuod sa programa ug pagtabang kanunay. Salamat. Nya ugma sa kuan, ma'am, ugma sa kuan na ako sa imong gitabangan nga iglesia. Inon ubay-ubay na magigkagitabangan sa nga iglesia. Di basta-basta Brother Libby kay murag siya aning nag-donate des aircon 120,000 ning halaga sa aircon. Sorry gid mama, ako ning nabanggit nga wa ko mangayog permiso nimo, pero sayod man sa gid pod ang Ginoo nga tinuod na niya. Salamat kay ma'am. Kay ang Mateo 10:42 di bisa pag usa ka kabo nga tubig nga imong nahatag, dili gina kawad ag balos. So timan ilang ang pulong sa Ginoo. So magampo mi kanunay nimo na akas may panglawas. Wa ra man gid nila inpod nga ikatag nimo mga pag-ampura kay lahi man sad ang senaryo sa among kinabuhi. God bless nimo diha sa Florida, USA. Okay, ang iyang mensahe. Good evening sa inyo diha mga kuya o sa tanan natong mga listeners. God bless. So God bless nimo diha ma'am diha sa Florida, USA. O niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi mga brad o sa tanang naminaw and happy Sabbath. Okay. Niya po si Jolito Joy Dilao, si Brother Joy Dilao. Sa Marikaban Bantayan Island. Dito man siya mag-istaran sa Permis Kawit niya karon yanas na ilon po doon siya. Okay, good evening Brad John o Brad Libby. Namati miron og nagtan-aw di ako ron sa nailon. Happy Sabbath ninyo og sa tanang mga kaigsunan nga nagabantay sa adlaw nga pahulay. God bless natong tanan. Salamat kayo Brad Joy. Salamat po diha nila ni Sir Brian Perez og ni Ma'am Joyne. Last namon kita sa Bugo. Mura magid siguro nga sayko ko nila Brother Living medyo kaapiki na gyud kay do na magutay mga extra nga idagandagan. Salamat gid guys sir, ma'am. Natabangan jud ko ninyo og dako gyud sa
1,000 nga panggasolina nga inyo gihatag sa ako. Salamat juga ana. Salamat. God bless. Okay niya po si Sister Enilia Saga de la Rama Abayon. Good evening ninyo diha tay Libi. Okay, good evening no, Sister Enilia Saga de la Rama Abayon. Salamat sa inyong pag-view. Ni ato ning dalikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga ngalan sa ato mga kahigalaan nga nag-love sa ato nga program. Ang ilang gisend mga heart. Apoy mga nag-like, aray sa tas mga nag-love. Niya si Jeannie Rama Fermin, Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Nuna Hani Monterde Punay, Alma Mahait, Nurlan Pagal, Juan Mingo Golyemas, Sherwin Orsal, Roger De Los Santos, Ronaldo Bragat, Lane of Keria, Leonides Somalinog, Rolly R. Codira, Marie Dualio, G. Marie Kalapuan, Kiana Faith Itang, Arthur Alito Francisco, Chari de la Cruz Nugas, Luel Nodalo Estrira, Maylin Codira Batak, Amistoso Enasien, Rodolfo Bantilan, Arinchi Pahi Corpin, Ayan Kevin Dorotan. Okay, mao ni ato mga nakita nga nag-love sa ato nga program. O niya arita sa mga nag-like, mga higala, ato ning basahon ning ato makigalaan dinhi. Okay. Ato nakita dinhi si okay, ato ning tanaw niya si Rufino Morino, Ronilo Itang, Alvin Risoor, Ginalyn Lumuntad, Junior Nueva Claves, Shirley Fuentes Alcontain, Analisa Arabis, Mary Grace Mungkada Mainit, Tomailo Linad Uway, Erolyn Orbuda Baro, Tris Jamin Jaime, Alvin Tampos, Elvis Peritos Disikan, Plinius Gisabel, Ronnie Itang, Norlito Tagalog, Giovanni Inganyo Bayo, Florinda Manzo, Anisito Priscilias, o ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Okay, mao ni ato mga nakita nga mga nag-like sa ato nga program. O niya po din ato nakita si Dundi Pinida. Good evening, brother. Mayong gabi, Brad. Happy Sabbath. Okay, salamat po kayo. Dundi Pinida. Niya atong tanaw ning pikas nga screen. Balikan na ito og tanaw. Niya si Brother Jerry na Ilon. Salamat sa paglab ug pag-pray, Brother Jerry. O niya po si Analisa Arabis. Ay, ma'am. Maayong gabi din, ma'am. Thank you so much, ma'am, sa mo pag-view sa atong programa, ma'am Analisa Arabis. Thank you, ma'am. Kumusta ka dias Manila? Good evening and happy Sabbath, mga igsoon. Watching from Nabutas City. Oh, yes. Oh, nananis na butas lagi. Thank you kay ma'am, ha? Manila. Okay, ato ning lilion makadiot higala ang ato nga pikas nga cellphone. Tanaw na to ang mga nag-like o niya nag-heart. Niya si Elpidia Kuro. Niya ingon sa rin good evening, Brad, and happy Sabbath sa tanan. Ang Ginoo nagpakamaayo kanato. Okay, sa matag-ob ni. So good evening sa tanan taga matag-ob. Niya po si Brother Ronilo Itang. O niya po si Dong Sensor Sumalinog sa Mabuli po ni siya. O niya si Sherwin Orsal sa Bundo, Bourbon. O niya po si Sister Nikki Sumalinog. So as of this time, mo ni ato mga nakita, mga higala. Okay, ato ning dalikatan pagtan-aw ang pikas, no? Okay. Karon lang taon-taon higala ato ning pagbasahon ng uban. Last na akong basahon diri ni si Mike Lucina. Mayong gabi mga brother and happy Sabbath. Greet lang nako akong lolo Atilano Estrira nga pirming nagasunod
sa inyong programa. God bless. So God bless, no? Mike Lucina sa Camotes Island. So akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Levi adto taygala, paluap man ni hinumdum mo sa milabay nga gabi nga dunay nag-text nga matud pa sa iyang amigo na sanay na lang kunumi sa pagbasa o nasanay sa pagbasa sa Biblia nga hinimos katoliko kay igo laming ng gamit sa Biblia nga hinimog katoliko. Unya ato nang gitubag kagabi unya dunay nagpaluap. So daghang salamat kaayo brother brother Roger Caballo. Brother Roger Caballo, daghang kaayong salamat sa imo diring gitext. Matud pa nimo kung mauna sir nga dili mo mutuo nga ang Katoliko mo'y nagbuhat sa Bible, labi na gyud ang Katoliko dili mutuo kung moingon mo nga kamong SDA mo'y nagbuhat sa Bible. Si Roger Caballo ni. Brother Roger. Salamat kayo, no? Nga na minaw kagyod sa atong programa. Nya palihog lang kanang open mind lang gyud, no? Ang lisod magud ani kung dayhad-dayhad ta unya ang pagdayhad nato wa pud malugar. Kanang imong giingon nga og dili mi motuo nga ang Katoliko mo'y nagbuhat sa Bible, sa Biblia, labi na gyud mong Katoliko dili motuo og moingon ang SDA nga kami mo'y nagbuhat sa Biblia. Labi na gyud mong dili motuo. Di ba? O manay imo diri ron, Ang tinuod Brother Cavallo, ang tinuod pagasulti, sulod na sa pipila ka mga tuig kining atong programa, giagak gyud ni sa mga kaigsuonan ning programa nga adunay inunta pagbati nga gikinahanglan gyud nga sila molihok tungod kay ang panahon talitapos na ug kinahanglan gyud ang buhat sa pagpangwali himuon. Unya kini nga programa dili baya mga adunahan gyud o mga dato ang nagpaluyo niini, kay ang mga adunahan o ang mga dato wa ra may pagtagad, pero alang sa mga alang sa mga ingnunta nangalagad sa Ginoo nga igo lang pud makakaon, ila pud ning gihuna-huna ning programaha. Mao na nga may mga panahon nga naay mga kaigsunan ikadungan nato diha sa gasoline station. Say magsuka-suka sa dintaw ng atong motor nga ilahang librehon, libre sila mobayad. Nay panahon mga kaigsunan makakita sa imo motunol nga ikaon usa ni diha. Kay nagduda sila nga tingali in town ug wa pa ta makakaon. Ang uban nila, muhatag gyud pang gasolina panahon nga naa ka sa simbahan, labi na gyud adtong miaging Sabado sa mga kaigsuonan diha sa San Remigio. Salamat kayo sa panggasolina nga inyong gihatag ni Sir Rio Likigan. Maayong gabi sir. Salamat unya nila ni Mr. and Mrs. Tony Monteroyo, di Brother Elvis Peritos o uban pa nga mga kaigsunan di nila nakunganlan kay wa na tay time. So ingon ni ana ang ilahang pagbati. Pero dugay naman ning programa wa gyud mo mantingalay makadungog nga nag-ingon mi nga ang Seventh-day Adventist mo'y nagbuhat sa Biblia. Wa. Kung moingon ta nga dili tinuod nga ang Katoliko mo'y nagbuhat sa Biblia, duna nay prueba. Una, kini nga programa nagpasalig ni sa sayo pa nga based on the Bible. Muman gani nga bisan unsay inyong mga pangutana ato gid nang girefer, ato nang gibasi dinhi sa Biblia. Sa tuyo nga dili gid mo unta magduha-duha kay kining Biblia giilaman ni nga pulong sa Dios. Kung imong basahon sa Juan 17:17 ingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kini siyang pulong sa Ginoo kamatuoran . O kunya matud pa, balaan na sila pinagi sa imong pulong, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kining mga pulong nga imong gipamatian karon kamatuoran na.
O unya, kung atong tan-aw dinhi, tan-aw ragod ninyo ha, sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kalom na diha ato sa ragod ni nga mupos gud usa taning bahina. Kining Biblia walay relihiyon nga makaangkon ani. O abi nimo Brother Caballo, o para gid mapatunayan nimo nga bakak ng pagpangangkon sa Roman Catholic Church nga sila mo'y naghimo o aning Biblia. Bikono, kinsa may giila nimo dihang mainlaki gid sa Biblia ninyo dinha sa diha sa inyong pundok. Unya, pag ikaw mismo paggunit og usa lang ka page diha sa kuan bisag asa nang ka Sinesis, usa lang ka panid sa Biblia. Unya, ipasuwat kuno na ang mga pulong nga naa dinha nasulat anang usa lang ka page. Bisag usa di lang back to back kana lang usa lang ka side. Unya, ang iyang gisuwat tan-awa kung natugma ba sa mga pulong nga nasulat dinha sa Biblia para mapatunayan nga usa lang na kapag pangangkon. Nagingon ang tibuok nga kasulatan kung imong basahon sa The Living Bible, nagingon the whole Bible is given by the inspiration of God. Gihatag kinis Ginoo ang Biblia, dili ang relihiyon, dili ang tao. Ngayon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun ang tao gustong matudloan og ang gitudlo sa iya insakto gyud kay ang Dios may nanudlo ni ining balaang kasulatan, mususi ka kay ang kasulatan gituga sa Dios, dili sa relihiyon o sa tao, kun dili ang Dios may nagtuga. Wa mi mag-angkon amo ginaggisulti dinis kanginan nga ang Dios ini nagmugna nga matupag gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Daghan karon sa mga taong wa gyud matudlo tungod kay di magudbuto o mususi sa Biblia. Sunod gisgutan alang sa pagpamadlong. Kung imo unta nga mapamalandong Brother Caballo nga kung ang tao nagsusi pas Biblia og nagpabadlong, kaminusan siguro ang kadautan nga imong makita sa palibot. Sulay kuno sa pagsusi. Sa una, sa ulitaw pa ko dinhi ko magpuyo sa bugo. Si Brother Libby kay bawo gid ni kay araw-araw naa makoy mga newspaper nga moabot na ay banat, na ay super, na ay say Freeman, nagsausay kanana ang Philippine Daily Inquirer. Ambot og nahurot na ba nimo Brother Libby og gamit tong gipangbugkos nako nga mga newspaper. Unya halos gyud kada adlaw imong makita ang mga balita sa newspaper. Patay dito, patay diri, may nadasmagan dito kay ang nagdrive hubog. O gunya, naaman na sa Biblia nga dili ka maghubog-hubog. Unya, kamoy nagbuhat sa Biblia. Unya, karon ang naas Biblia inyong gisupak. Halos na ay patay. Unya, naa sa Biblia ang Katoliko, patyon sa Katoliko. Unya, kamo man kay nagbuhat anang Biblia. Unya, imong makita sa palibot o sa newspaper, mabasa nimo nga ang anak gilugos sa amahan, ang amahan gipatay sa anak, ang anak gipatay ang amahan, or ang apo gilugos sa apuhan, or ang pag-umangkon gilugos sa uyuan. Ang pangutana kining mga buhatag gikondem ginis Ginoo dinis Biblia. Kung kamo ang nagbuhat nganuman nga ang niya sa Biblia kanunay magininyo nang gitamakan. Busa ang Biblia, dili ni iyas tao, kundi iya ni sa Dios nga may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid o pagmatuto sa pagkamatarong. Ingon ni ini kanina ang sagrado ang balaang kasulatan, Brother Caballo. Unya, kung imong basahon sumala sa ikaduhang Pedro 1:20 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunoa minanduan sa balaang Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Kinsa ang mga nanulti? Mga taong balaan. Kinsay nagmando nila? Ang balaang Espiritu Santo. Maong nga kining balaang kasulatan gitawag balaang kasulatan kay ang gimanduan sa Dios mga taong balaan o nga gimanduan sa balaang espiritu.
mga balaan kini nga mga tao nga gigamit sa Dios nga sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Oh, tanaw ha. Kung imong basahon sumala sa Mateo 22:29, si Kristo mismo naingon siya, matud pa ni Kristo na nga sayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Karong panahon na labing daghanas mga taong nangasayop, wa nila masabti ang kasulatan kay gihuna-huna nilang sila mo'y nagbuhat, naghimo ani Biblia. Pero ang Dios, unya gihisgutan sa Isaiah 34:16, susihan ninyo sa pasahon ni Jehova. Tanaw ha, search the book of God. Pangitaa, susiha sa balasahon sa Dios, gitawag nig balasahon sa Dios. So Brother Caballo, kinahanglan nga imong usbon ang dagan sa imong panghuna-huna. Ayaw pagunahuna ang kamoy nagbuhat ani Biblia. Ayaw pagunahuna ang kami nagbuhat ani Biblia. Huna-huna ang Dios mo'y nagbuhat sa Biblia aron ang tao magiyahan og matudloan diha alang sa kaluwasan. Sige ni Jesus namulong siya sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tanaw ha, ang kasulatan sa pagsusi makaplagan nato ang kinabuhing dayon ug ngani kana mao ang nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Ug tungod ni ana Brother Caballo o sa tanang mga naminaw karon, kami sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, kami maghangyo sa inyo sa mapainumsanon nga paghangyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Susihan ninyo ang kasulatan. Ningon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. Ipasusi na. Kay ang Juan 5:39 ningon, kamo nagasusis mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagin ini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ingon ni anak kabililhon ang kasulatan. But remember, dili tao, dili relihiyon ang nagmugna, nagbuhat sa kasulatan kundili ang Dios. Brother Caballo, panalanginan ka sa Ginoo uban sa tanang mga naminaw karon. Kami maghangyo sa inyo ha. Tagain niyog panahon, tagain niyog higayon ang pagsusi, ang pagbasa sa balaang kasulatan ug maniwala ka, makakaplag og dako nga panalangin ang imong kalag sa diha nga kanunay nimong gituki ang pulong sa Ginoo. Magsige ka maganig tan-aw, sige kag scroll, sige kag scan diha sa imong cellphone o sa mga text messages diha. Kini pang mga text messages Ginoo dis balaang kasulatan nga kini para nimo ignako. Mabuhay ka Brother Caballo uban sa tanang mga naminaw karon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natin-awan og nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanaw ni si okay, ato nakita dinhi si Christy Layon diha sa Argawanon. Oy, maayong gabi sis. Salamat sa pag-view kanunay sis. Maayong gabi yung tanada. Mga brother niya, may siyang gabi ni Brad Noli diha, Layon. O niya po si Brother Jeffrey Arrogante. Happy Sabbath and God bless to all our handsome Radio Evangelist listeners and viewers. Muna akong ganahan sa imo, Brother Jeffrey, mutugan kay tinuod handsome. Para ka ng sikan-sikan rata Brother Jeffrey. Yes, sikan-sikan rata siya. Pero at least, handsome sa gihapon. Sikan lang. O niya po si Via or Eva Dilaw. Walid binalim ni Adri. Mayong gabi sa tanan, maayo gani nakaabot pa ko. Thanks God. Salamat kaayo no. Salamat Sister Eva. Imo man ang gibiya-biya walid diya no. Kami hinuon diri di na lang usad hinuon mi maka-react kay ikaw man diay ni karaan man natong kaila Brother Liberdes anapog oy. Bitaw taga anapog ni sila. Anya niya tay atong tanawon mahigala ato ning basahon. Abiin ninyong duha Brad og sa tanang naminaw wala jud dili makadungog sa sound ni Brad Mulo kay kusog kaayo. Kusog kuno kaayo di madungog super ka kusog. Anya ato ni tanawon niya pay isa ka text niya basin og
nakatulog na ang nangutana, Brad. O niya, nagdamgo. Gikan kang Brother Totron ilanan. Base kuno nakatulog, nagdamgo ang nangutana. Kaya ang pangutana, murag connected na gihapon sa pangutana sa nanlabay nga mga gabi, no? Magod Brother Libing, i-komentaryo niya, og dili man mo muto, ang katoliko nagbuhat sa Biblia, labi na gid ang katoliko di muto sa inyo, moingon mo, nga kamoy nagbuhat sa Biblia, wa po gid nun ta moingon, kita may nagbuhat sa Biblia, oy. Kami wagi may mag-ingon diri nga naami version sa Biblia, wala. Namalit lami og Biblia diha sa bookstore. Kay Arikas Catholic pod, ang Catholic di man po sila nagbuhat og Biblia, usa lang sila nag-translate. Kay diha naman Biblia daan mga higala. Diha na. Ang Old Testament, diha nandaan. O niya sa dihang gipundok ang New Testament, gisulat sa Griego nga pulong ang original, gihipos ning tanan. Nagkalain-laing mga grupos, mga tao ganing basa sa Old ug New Testament katong gikan sa Hebreo, Aramaic ug sa Griego, ilang gibasa gitranslate ngadtos mga pinulungan nga masabot o masabtan sa makatawhan sa kalibutan. So, ang Catholic, usa lang sila po sa nag-translate sa mapananglitan. Ang duway version, gitranslate nila ngadto sa Latin. Pero, diyan may agikan. Agikan gihapon sa mga magsusulat sa Biblia higala nga diha nandaan. Ang Hebreo, Aramaic, ang daan tugon, ang Old Testament, nasulat man to sa Hebreo, Aramaic, o ang Griego, ang bagong tugon, ang Griego, o Greek word. O niya, mga 39 kalibro, ang daan nga tugon, samtang ang bagong tugon, adunay 27 ka mga libro, diha na. O niya, si King James pod, hari sa Inglaterra, nagbasa pod sa original o gitranslate ngadto sa English. So daghang kay na New International Version, na American Standard Version, kana na word nga version just moy. Nga naman sa pulong unsay meaning anang version? Ang kahulugan sa pulong version, translation hubad. Translation of the Bible from the original languages from the Bible manuscript. Ang Catholic po na sila Biblia nga ito ang duway version. Nagya po word version. Ang meaning niya po na translation of the Bible from the original languages from the Bible manuscript. Gikan gihapos original. Usa lang sila sa nag-translate. O niya kay kitang mga Pilipino gusto man ta nga makasabot yun sa atong kaugalingong sultihan. Ang mga Tagalog, so naghubad pod. Gihubad gikan sa English, padung na sa Tagalog. O niya, ngadtos mga sultihan nga Inilonggo, hangtod mga Cebuano, gihubad gikan sa English, padulong sa Cebuano. So ito na ang sistema higala. Ang Biblia diha nandaan. Ato nga mabasa sa nakasulat sa 34:16 sa libro ni Isaias nga giangkon gyud sa Ginoo nga ang Dios mo'y nag-compile niini, mo'y nagtigom ba? Okay. Ang Dios magyoy nagtigom ana. Ako basahon na, Totron tanig basa. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Og basaha kining Bible, wa ni maingon nga basahon ni sa Roman Catholic Church, basahon ni sa Ginoo. Yan is Ginoo. Pulos man ta nagtuo Ginoo. So para nato ning tanan, akong utrog basa ha. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Og basaha, ipaunsa, ipasusi, ipabasa. O nya gingusunan din walay usa niini nga mawala. Way mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba, kaning akong baba, ang Dios ginamulong ani, iyang baba. Ang akong baba, kini nagsugo na, og ang iyang espiritu, maoy nagtigom kanila. Kinsay nag-compile, mahigala, nagtigom,
ang Dios. Unya unsa may tuyo, unsa may purpose nga naman ni nga gitawag manig basahon sa Ginoo. Unya ang gipasuwat ani kadtumang mga tao nga mga balaan sa Ginoo. Unsa may tuyo sa Ginoo. Nganong gipasuwat maniniya niadtong mga tao nga magsusulat. Unya kinirabang mga tao nga magsusulat sa Biblia, nagkalain-lain ba ni ilang ranggo? Dili sila mo'y nagbuot, kundi ang Dios Gyud mo'y nagpili kanila aron masulat ang pulong sa Ginoo. Unya kinsa maning mga tawhana o kikining mga tawhana na ay mga magsusulat nga hari, sama nila ni King David, sama nila ni King Solomon. Nasa'y daghang mga propita, kay kanang daang tugon na gitawag the 4 major prophets or the 12 minor prophets mga higala. Nanggikan si Isaiah, Kutob Daniel, mga major prophets, gikan sa Hosea, sangton sa Malakay, gitawag na siya the 12 minor prophets. Sinulat sa mga propita. O niya, sinulat sa mga apostol. O na ay mga nagsulat, mga fishermen, mga taong mananagat, ordinaryong mga tao. Naasay gipasuwat sa Ginoo usa ka doktor sama ni San Lucas. O niya, naasay abogado sama ni San Pablo. Naasay mga tax collector sama ni Mateo o uban pa. So nagkalain-lain ang ilang profession, ilang mga ranggos kinabuhi, pero ang Dios mo nagpili kanila, mao'y nag-guide kanila kung atong basahon ang nakasulat sa 2 Pedro 1:20 o 21. Gipahayag din ni San Pedro siyang sulat kung kinsa sila nga nagsulat ani. Ako basahon na, labaw sa tanan timan gayod ninyo kini nga ang tanan nga naisulat sa kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta, sa mga manalagna, tungod kay wala sila magsulti, sumala silang kaugalingong mga hunahuna, kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. Mga taong nagsuwat sa Biblia, kadtong mga original nagsuwat, mga hari, mga propeta, anya mga apostol, nagkailan ilang mga ranggo higala. Kining mga tawhana, ang Dios mo'y nagmando kanilang tanan. Ang daan tugon, balikon ako, gisuwat sa Hebrew ug Aramaic, samtang ang bag-o Grigo. Onya, gipundok kining mga scrolls mga higala. Gipundok kining mga scrolls. Onya, ang mga Bible scholar, mutan-aw, mubasa nitong ilang hubaron, ngadto sa mga sinultihan nga masabot sa katawhan sa kalibutan. Munang daghan kairong bersyon sa Biblia. O kami din nagtuo sa nagkalain-lain nga mga bersyon. Gawas niya itong mga tao nga personal nga nagbot-bot ang Biblia nga bugos translation aron sa pagpahaom sa ilang kaugalingong pagtuo. Okay, karon sunod nga punto na itong kuwaon. Ang Biblia unsay tuyo nganong gipasuwat manika ni adto. Sa Roma 15 bersikulo 4 nag-ingon si San Pablo mga higala, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. Ang hinungdan day mga higala, nganong gisulat ang balaang kasulatan kaniadto, nganong gipasulat manis Ginoo niadtong mga balaang tao sa Dios. Unsay rason, unsay katarungan gipasuwat nis Ginoo niadtong mga tawhana ang tuyo og tumong parang naatay tun-an karon panahona. Mao nay purpose kay wa pa ni suwatas una. Wa ta kahibaw og unsay tinuod nga Dios. Wa ta kahibaw sa nahitabo sa una nato nga mga ginikanan. Wa ta nasayod kundi intagikan. Wa ta nasayod nga duna di ay gipadang manuluwas kanis kalibutan aron magaluwas kanato mga higala. Wa ta kahibaw unsay atong buhaton aron ta makaadtong langit. So niya ang balaang kasulatan
gispasulat kinis Ginoo sa mga balaang tao niya ang tuyo og tumong parang naatay tun-an karong panahona. Manang giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok, gigather yung tibuok na yun, the whole, matod pas the Living Bible, the whole Bible, ang tibuok Biblia, gisulat kini, uban sa lamdag gikan sa Dios, og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Para nato ng tanan, unsay kapuslanan ani, magtudlo natos kamatuoran, tudloan tas tinuod. Ikaduha, badlungon ta. Ikatulo, sawayon ang atong sayop nga pagtuo, atong sayop nga binuhatan. Ikaapat, tudloan ta kung unsay angay natong buhaton aron ta maluwas mahigala. Mao ni upat ka makapuslanan nganong gipasuwat ang Biblia sa una. Kinahanglan ato ning basahon tun-an nato kay magtudlo natos kamatuoran. Aron mabadlong ta, makahibaw tag-unsay uyon o dili uyon sa kabutos Ginoo. Kay musaway man sad ni og mutudlo sa pagkamatarong muni purpose mga higala. Kining mga tao nga nagsulat sa Biblia, mga commandment keepers ni, mga nagbantay ni sa napulo kasugos Ginoo. Kining mga tawhana, mga Sabbath keeper pud ni, nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang mga igpapahulay ni mga tawhana, Sabado, dili Domingo mga higala, ang nagbuhat sa Biblia. Kining mga tawhana, ang ilang igpapahulay, Sabado, dili Domingo. O niya, kining mga tawhana, dili Romano, Katoliko. Nga naman, unsab ni sila, mga Hudiyo ni, mga Hudiyo ni sila. Naa sa daan tugon, gisgutan o gabi nay usara ka magsusulat sa daan tugon nga dili Hudiyo, si Ruth. O niya, sa bagong tugon, nasa'y usa nga dili Hudiyo, mao si Lucas. Pero, nahimo siyang Kristiyano. Si Lucas nagtudlo nga ang batasan ni Kristo kada Sabado tuwa simbahan. Sa Badista po si Lucas gyapon ato daw tan-awon ang balaan na kasulatan kung unsay mabasa dinhi. Kaya ato mang gisgutan nga ang magsusulat sa Biblia mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado. Atong tan-awon ang Roma Kapitulo 3 versikulo 2. Ato ning basahon ang giingon ni San Pablo mga higala. Naingon sa dinhi, daghan bisan asa ipaagi. Una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo. Bantay ha? Wa mag-ingon ngadto sa mga Romano. Ngadto sa mga Hudiyo. Gipiyal ang mga pulong sa Dios. Diin gipiyal o kinsa gipelan ang mga Hudiyo higala. Unsay tuyo ani aron aton tun-an og kinabuhian aron kitang tanan mga luwas. Okay, wa naman tayo time. Ato nakita dinhi si Brother Norlan Pagal, Brother Caballo, ang tanan nga relihiyon didto ang kopya sa original nga pulong sa Dios nga gihatag sa Dios og okay. Putol naman Brother Norlan. Wa naman tayo time sa di pa hingpit puso natong tulumanon ni ang atong tensong. Mga higala, magampo kita dalang panon og makagagahom na mga Diyos na aka sa trono sa langit. Daghan salamat.